Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Berdugo. Unsa man din ang suwata, Ma'am Rian? Importante kayo ning akong suwat para ni Elaine Mandata. Maong kinahanglan yun nga mabasa ni Elaine ni maong suwat. Samtang dili pa uway ang tanan. O pa'y daw tang nahitabo niya. Why? Kay nga naman di ay? Pasabton taraw niya kay nagbalik ni mong mandat. Apad palihog. Ayaw yun ipanulti ni Pisan Kitsa. Nga ni ako karon sa imong bay. Kay mamilikro ka usap. Dili oy. Dili mang oy. Mandat tabangin lang yun in taon ko. Ay, oo, lagi, ma'am. Oo niya, basta mauna to. Niya naman ang address ni Kinganlan og Tasyang. Ako ni siyang pagkikitaan sa hilom. Og ako ning ihatag niyang suwat para iya po nga ihatag nga to ni Elaine. Oh, mauna, mandat. Og uspot ko, pagmatkon gyud. Kinahanglan nga way laing makahipaw ni anang mga suwat. Bauri si Tasyang. Oh, sige. Ako siyang ingnon. Ato na ko, Ma'am Rian. Pag-amping, mandat. Oo, ma'am. Kanta pangin mi. O ba ni si mandat? Ilikay siya sa kadaot. Maluoy ka Ginoo. O sa kay bation Elaine kung masayod siya sa matuod. Nga agperto ko ngayong kitinguha nga makita og mahimaman. Maura usab di ay si John Milcar. Ganahimong biktima sa kabangis ni Robert Valdez. Oh, nga ano man ang frequency ni John Melgar kung Berdugo o ni Jumbo. Layo na sa dapit nga akong nalukit sa digital map sa akong pag-track nila. Oh, medyo paspas ang ilang pagdagan. Musay ipasabot din No! Tingali gibali nila ang Berdugo. Tingali og lakip kini, ilang naditikan maong gusto nilang ipalayo ang Berdugo. Oh, grabe yun ka-influensyado kining maong pundok nga kaniya ako mahisakop. Laki pa ang suod kong higala si Colonel Ricarte. Naamong sila kasalpahes. Nagsalig sila nga dili ko makapanimaos nila. Kay dili ko ordinaryo nga pundok ug pulos mga influensyado ang mga nahisakop din ug konektado dili lang sa mga binuang lakip na usab sa mga dagkong politiko. Oh, may sakit may huntong din akong diistahan. Ako liliong sa may bintana. Oh! No! Ano kinig? Dili ko makatuon ini. Siya kinig miabot. May adopted son. Si Robert Valdez. Kanong niya siya? Iyang natultulan kining akong nahimutangan. Oh, no! Mauning apartment nga na-track sa akong pag-locate ni Professor Juan Miguel Salvador. Usan ining mga kwarto din mao ang iyang nimutangan. O base sa surface data, nasa second floor kining nimutang. Masya kakustas. Pansa dili pa. Tanaw na ko din sa akong tab ang exact location. Din kining akong tab extension network sa akong site. Niya, makita din ang pagsigi o blink.
Usa ka na kustas. Oh. Unsa kini gitabuha? Bisan ko unsa ko pagsuway og track ang IP address o frequency nga gigamit ni Robert. Kundo naman, dili gyud makita dinhi sa digital map ning akong computer. Unsa klase sa software kini yang gigamit kung gusto ko nga iyang na-track ang ako location? May nanuto ka. Sa gi-open ako ang tracking device at chip nga nakaroon siyang lawas. Makita diri sa digimap. Siya ka na sa gawas o nanutok. My God, imposible kini. Giunsa niya kini paghimo. Kinsay nagtabang niya. Ablihan ko baka siya. Unsay kong buhaton kung ikatubang ko siya. Oh my God. No. Bahala na. Ablihan ko na lang siya. I-unplug ko na lang kining diretso ang power niya ang computer aron wa siya makita og mga mapangutana. Naop na ako. Ako na siya ablihan. God, help me. Help me. Nera ko sa tungod sa pultahan. Ablihan ako. Hello. How are you, my beloved father, Doctor, and Professor Juan Miguel Salvador? My son? Robert. Oh, My beloved father. Ganun ikaw lang ang misigang imong mga mata nga nagtutok na ko, ha? Di ba lang ko ni mo kakson? I miss you, father. I miss you, my mentor, the greatest doctor, my beloved professor and father, Juan Miguel Salvador. Robert, my beloved son, pagaksa ko. My father, I miss you. I really miss you. Pahad ka ko, anak. Pahad ka ko. Hey. Oh, My father. you surprised me. Giunsa mo sa pagtulto na ko gani. Father, di na may nudanon. Ang pinaka-importante nga niya, nagagus ko ikaw. Nabati kong matuog ang pagmahal sa kamahan. Oh, my son, my son. Ikaw ang dakong hinungdan nga nung may balik ko din sa Cebu. Ikaw! Anong imo pa magkugihago pagpangita ni mo, father? Oh, hapos lang nang niya ka na. Sige, daghantag pa nagsultihan. Yes, dagan tag panasultihan. Daghan kog mga pangutana nga kinahanglang imong tubagon. Ingon man sa ko, father. Dagan usap ng mga pangutana nga nakinahanglan sa imong tubag. Manginaot ko nga ikaw gihapon ang Robert nga kung nailhan. Sukad nga kita nagkaila. Sama nimo. Mausap ka ng akong gilaong man. Nga wa kagay kausaban. Wa ko lang gilantaw, my son. Ang mga mayong butang alang nimo. Ug kanang tanan, father. Sa tanang mga butang nga nahimo nimo para nako. Sukad pagid niya to. Akong ipasalamatan. Oh, meeting ko mo cellphone, ha? Excuse me. Okay. Si General Tipal o kining bitawag. Father, Oh, go ahead. Kung gusto kag privacy, sige, magpaabot ko nimo din eh. ato ko magisulti nining nanawag na ko sa kawas. Okay. Dili siya gustong may mabati ko kung kinsa man ang nanawag niya. Oh, may kusog pagkupa nga akong dughan. My God, help us. Help us. Kado pumitawag ka man, Tipal. Ano sabay mo tuyo? Busita ka. Dok, bad news. O kung siya bad news. Si Rian Estrada, ang policewoman, Ngano si Rian? Nadakpan na ninyo? di malas, Dok. Si di malas. Di siya po sulti animal. Kung napatay ninyo, why problema? Wa na mo mapatay, Dok. Kay wa naman na mo makita pa. Hingpit yun nakapalayo o nakaigyas. Sa animal! Bisag dili ko madungog ang gisulti ni Robert siyang gikasulti sa cellphone. Kay may ego-ego siyang distansya din sa may bintana. Mailangan naglagot siya tungod sa ekspresyon siyang naong. Panuway! Panuway!
panuoy sa tanang panuoy mo mga buanga mo. Usa ba gina yung nitabo? Ginakaikyas man si Rian nga gigapos man ta siya. Kwan, Dok. Gitintal niya ang usa sa wagan na tong sakop. Nailad ang buang og nabunalan gyud hinoon ang butilya nga mao'y hinungdan nga nakaikyas si Rian. Oh shit! Damn it! Og dili kay kana lang ang bad news, Dok. Kay unsa man sab? Usa? Ang Berdugo. Si Brando og Jumbo. Miikyas gikan sa safe house. Holy man! Ikasumo ko, Father. May ganon lang yun kong atimanon. Problema? Yes, yes. A very big problem. Oh, no. Yes. That's why I have to leave right now. I want to help. No. Basta magsulti balik. And I hope... Oh, ngaon sa baysan. Excuse me. See you. Oh, pagkaksa ko. Oh, imo ko gihagkan o gigakos. Bye. See you. See you, my son. Oh, Robert, manghinaot ko. Nga way daw tang mahitabo sunod tang panagkita. Oh, my God. Grabe. Hapit na lang niya palupara ang auto sa pagpadagan. Oh, mubalik ko sa taas. Itrack na ako ang Berdugo aron. Magkakita mi mahimo ko dayon ang pagkuha sa chip nga naakaroon siyang lawas. Bullshit, Satan! Bullshit! Damn it, Satan! Damn it! No! Di ko makatawad sa mahimong may tabo kung magkakita si Elaine o Rian. Panuway ni Babayana. May pagkititso ko lang siyang patay dihang di katubang mi. Sa Tipalo, akong tawagan. Oh, hello. Dok. Palihog ka ang tanan mong mga sakop, animal! Kailan mo ko magbari si Rian, samtang may panahon pa! Bisan kung wa ka pa mo instruct na ko anak, Dok. Ako nagipalihok ang tanan. Bisan na gani ang security ni Elaine. Wa makasayon-sayon sa pag-adto sa iyang ipuyan. Paminaw, Yes, Dok. Naminaw ko. sultihi ang mga taong nagbantay dito ni Rian. Bauri sila nga bisan si Tasyang. Dili makaadto sa iyang ipuyan. Oh, Dok. Ako nang i-relay nga to nila. Og bahay ni John Milcar nga Berdugo o ni Jumbo. Patya sila og ditso kung inyo makita. Okay, Prof. Tawagan din ko kung unsay mga development sa inyong gimbuhaton. Matag karon og unya. Animal ning kinabuhi, Kibuisit kong maayo. Di na ni mahimo. Hustos ti palos ang gitambag na ko kani. Meron din naman lang ito na ko butangan og microchip sa Elaine. Wala ilang pagi. Wa na yun. Oh, bukong kumakahaning akong tungod din yung problema, ha? Kung wa ko na lang unta di ay mo ang Berdugo si Jan. Kung gidritso ko na lang unta di ay siya patay og si Elaine butangan og chip. Aron wa na untay laing makaangko niya kundi ako lang! Ako lang! Visit! Ay, kasakit sa kong likod ka. Napaod din ni Katri nga kawayan ni Mandata. Kumusta naman ka di karon nagyalakaw? Gikulbaan ra ba kong maayo na? O ba kay daw tang nahitabo niya? May mga tao ra bang nagpantay sa kipuyan, Elaine? Tingali masipyat siya og madiskuido na hinuon. Lord, ipalayo lang unta na. Please. Please. Mahatag lang unta ni Mandat ang suwat nga to ni Elaine. Okay na kay ko, anak. O, manhinuon ko mahimutang ini sa pagsigig hunahon na ni Mandata.
Intaon usab siya. Lakip siya na milikro. Pilikro pa nga maamong. Apan wa nila makatabang nako. Ni Elena. Wa na. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!